giving and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, nini karong kagubot sa kalibutan, padayon natong ihangyo sa Ginoo nga iya untang ihatag ang gahom sa pagbag-o sa mga kasing-kasing sa katawhan. Mubiya na unta nining mga sala, labi na sa sala sa suko, kahakog, o pulihan unta sa pagkamaluluyon o pagkamapasayloon. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, katagan unta sa Ginoo sa tinuod gayod nga grasya nga ilang gikinahanglan aron sila kanunay malipayon o balaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa ato pa sa akong pagkatawhan. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili man ako makahimo. Dili man ako makahimo sa pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton o gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat ni ini, kundili ang sala nga ania kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod nga sa higayon nga gusto akong magbuhat sa maayo, ang dautan hinuon ang akong mabuhat. Sa akong kasing-kasing, nakagusto ako sa balaod sa Dios, apan ania usab kanako ang usa ka kinaiya nga sukwahi sa balaod nga nagustuhan ko, ug kini nagulipon kanako sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayon, kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagyudyud kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tudloy ako sa imong mga balaod, o Ginoo. Tudloy ako sa imong mga balaod, o Ginoo. Tudloy ako sa kaalam ug kahibalo, kay nagasalig ako sa imong kasuguan. Maayo ikaw ug manggihatagon, tudloi ako sa imong kasuguan. Tudloi ako sa imong mga balaod, o Ginoo. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron ako mabuhi, kay ang imong balaod akong kalipay. Tudloi ako sa imong mga balaod, o Ginoo. Dili gayud ako makahilumot sa imong mga sugo, kay pinagi kanila gihatagan mo ako og kinabuhi. Imo ako luwasa ako, kay gipangita ko ang imong kasuguan. Tudloi ako sa imong mga balaod, o Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan moingon dayon kamo, muulan dili madugay ug muulan gayod. Ug sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros moingon kamo, moinit karon ug moinit gayod. Mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahuna, ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton,
Kung may mukiha kaninyo paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom, og itugyan kaniya ngadto sa pulis, og ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan ikini dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pagsabot sa kinaiyahan, importante kaayo ni, kay mao ni gigamit sa mga biyahidor, kanang tigbiyahe, mao sa ni gigamit sa mga mag-uuma, mao sa ni ang gigamit sa kanang mga tig-analyze anang mga pungsoy o uban pa para nindot ang atong pagtukod sa balay. In short, kung makasabot ta sa dagan sa panahon, murag advantage gina para sa atong kinabuhi. Si Kristo mitawag ana og tigpakaron ingnon nga may kaitang mobasa sa simbolo sa nature, pero dili ta kabasa unsay kabubuton sa Ginoo sumala sa atong sitwasyon karon. Tanang naay muhangyo nako, Pader, magampo unta ta, Pader, og tag 5,000 Hail Marys aron mahunong naning gubat. Magampo ta, Pader, magprosesyon ta, kapila to pa prosesyonon katong panahon sa pandemic aron mahunong naning kamatay. Magnobina ta aron mahunong naning mga sakit. Sakto ba na? Dili. Wa mong tubag. So, murag sakto. Pero ang gusto des Ginoo, inigabot na nining mga katalagman, gubat, lunop, landslide, mga uban pang katalagman, pinatyanay, dinis atong katilingban, dili ta magampo nga mahunong ni ang ato basaha nganong nahitabo ni. Kay moampo ra ta nga mahunong, pero wa ta kasabot nganong nahitabo ni, basin magsigi ranig balik-balik nana. Para gud anang maparalyze ka, ampo din ka ngadto sa milagroso nga santo or santa or image sa mahal nga birhen, haron inigpandong sa ilang kamot, ayo dayon ka, pakpak din ka sa Ginoo, pero wa ka kasabot nganong naparalyze ka. Nabungol ka, nabuta ka, nahagbong ka sa board exam, adto din ka aning mga center nga milagroso nga kung mudagkot ka dito, daghan kay makapasar sa board exam, pasar dayon ka, pero wa ka kasabot nganong ni-take or nganong nahagbong ka ni atong niaging exam. Ang pagsabot unsay kahulugan sa maong sitwasyon, importante kay na para sa Ginoo. Muna, kung pananglitag naggubat na karon, unsa may hinungdan ang sala. Si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya, daghan ko gihuna-huna nga nindot, ang akong kasing-kasing gustog nindot, pero ang akong binuhatan pulos salawayon, pulos dautan. Ang ako rang huna-huna ug ang akong pagbati mo'y ganahan sa nindot, pero ang akong gibuhat sukwahi. Nya iyan ning gipamalandungan, ingon dayon siya, ni adi ay balaod nga naglihok sa akong lawas nga dili nako makontrol. Ug unsa man ang balaura, matud pa niya ang balaod sa sala. Nya kay naa may balaod sa sala diri sulod nako, unsa may akong buhaton nga balaod man ni sa sala, nya mao may mutudlo nako pagbuhat. Usahay gani dili gyud mutudlo, mo automatic yung buhat sala.
Adto ta ni Kristo. Matod pa niya, salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Di na ta mo kumpiyansa nga mosalig ta nga maing laki ta. Din ata mosalig sa atong kaugalingong gusto o kaugalingong hunahuna. Asa naman ta? Adto na ta ni Hesukristo. Mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Dili ang balaod sa atong lawas. Para ko na nang magpuyo-puyo. Nganong nagpuyo-puyo mamuway kasal? Kinsa man ang balaod ang inyong gisunod, kang Hesukristo o balaod sa inyong lawas? Nilingya imong tupad na kinsa rong balaod imong gisunod. Ina. Kay kusog ra ba kay taana atong sulbaron ang puyo-puyo pinaagi dayog kwarta. Wap amanggod may kwarta pader, nagtigom pa mi mo nang puyo-puyo lang usa mi. Wap aman mi ready nga kwarta. Maukha na'y solusyon. Ang kwarta ka mo'y solusyon sa puyo-puyo o ang balaod nga inyong gisunod, ang balaod sa kaulag, ang balaod sa inyong gitawag og attachment sa lawas nun nga kailibgon. Basig mao. Or kana ba kang balaod sa lawas ng mga kahingawa, kabalaka nga magunsa na lag mubuwag ko ani, kinsa naman lay mo pakaon ako ni araban nami anak, basin hinoon buwagan ko ning lakiha kay di pa man mo pakasal nako, din ay hinoon ko suportahan ani, mga matay mis gutom, basig kutob ra ta diha. Pero wa na ta kasabot nga ang sala di ay maoy magdala kanatog kamatayon. Nga ang una dayang sulbaron mao ang sala. Sige kag pa-ospital anang masakiton aron lang yun mabuhi ang lawas, gasto kag minilyon usahay, pero wa gani ikakagasto bisa na lag usa ka gatos aron lang unta muadto sa simbahan, mupliti aron mangumpisal ug magpaubos at tubangas Ginoo. Ana na siya. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Kristo mingon, mga tigpakaaron ingnon kamo. Daghan kay natong tigpakaron ingnon nga mga bright kaayo mga igsoon. Kana lang nagdinumtanay karon nga nagsigig kinihaay, mga managsuon, suhito kay balaod. Sa kanang iyang gibuhat inhustisya magina, kaklaro anas balaod. Ana dayon. Kaklaro ana. May bright kayo. Naana sa seksyon, naana sa artikulo, naana sa seksyon, naana himu-himuan dito ng presidential decree, naana sa hukom sa korte ni adtong Siano versus Dani. Ana baron. Ana-anay jurisprudence ana. Korte na tong brighta, suhito kay tanan. Pero ang wa masulbad ang pag-away, pagdinumtanay, pagkinusmuray sa mga naong. Ang resulta, pildi ko ni Moskorte, kay bright pa na imong abogado, inig uli na to, bantay ka, ambusan ti ka. Pag-agi dito sa awaong dapit, patay na yun. Di maning madaog na to kuan. Nga naman, wa man masulbad ang hinungdan nganong nangabot sila sa korte. Unsa man, ang kasuko, ang kahakog, ang kadawo, ang pagkamapahitason, wa man na masulbad. Ade, gatiwas ditong pinatyanay. Mo na siya. Nabitay niingon ako nga, usan ako kay igsoong pare, libog ko ani padre. Nako nga naman, sa akong parokya, naay daghan nga mga, kanibang sa LGBTQ ba, nga mga active ra ba kay katilingban? Nya suod man sa LGU, maghimo silag mga activities sa maanang Miss Gay o uban pa. Nya giwa man nagitugot sa ato gong kuan nga himuon as mga kapilya na kanang panahospista. Naglibog ko kay active ra ba sa ni sila simbahan? Dayon ko sa gitagaan naman guna sila right. Tagaan nag-right sa LGU. Nya kita diri simbahan lain makitanawon ma-inconsistent man nga sa LGU gitagaan sila right nya gabot nato diri simbahan
Di na natutagaan og right sila nga mo express sa ilang mga pamaagi. Yan itubag dayon ko, Padre, kinahanglang makasabot kita nga ang gibasihan sa civil society mao ang legal norms or legal laws. Ang ato diri sa simbahan, ang atong gibasihan mao ang moral norms or moral laws. Dili tanan legal, moral. Dili sa tanan moral, legal. Sabton gina nato. Nya kita miilata nga ang immoral activities kadang wa na mo haom sa kabubutos Ginoo gitawag na natong sala. Ug ang sala maoy grabing muguba sa kinabuhi sa tao. Dili ang legal. Example, abortion is legal to many countries. Kita din sa Pilipinas na nasa nagsigig propose na ma-legalize ang abortion. Pero sa moral norms, ang abortion is immoral. Pagpatay man ang tao. Nakaron, mag-conflict ning duha, hay may sundo nato isip mga pari, moingon kita, no abortion. Pero legal na siya. O tanawa karon unsay nahitabo sa kalibutan na ipanahon nga gianak nga kana ganing bata dipiktuso, buslot og kasing-kasing, hydrocephalus ba, at timanon din ang lagmaayo, anab, gastuan yung minilyon of dollars, aron yung kuno maayo ang kasing-kasing, kanang mga nagpilit ang naduha ka buko, operahan yun, nya ninduton yung opera para manindot yun sila, kay mabuhi yun, nya i-publish dayon na naggiatiman yung mais mga doktor, mga gilngi kayong doktor ang nagatiman, og nabuhi, natabang yun, ang bata nga na tao nga dipiktuso og lawas. Ganahan ta na? Yes, check. Pero naay millions of children or fetus nga naapasod sa tiyan sa inahan gi-abort. Mabitan sa 2021 matud pas Google na ako noy mga 73 million nga recorded abortion cases for that year 2021. 73 million ang gipatay nga mga bata sud sa tiyan sa inahan. Immoral man na siya. Pero kay legal man, wa na lang na hisguti. Wa na ni mind ana, wala na gisakitan ana. Pero ang kasing-kasing sa Ginoo, ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria, ang kasing-kasing sa mga santos gisakitan nga nagtan-aw niining mga kinabuhi nga gipangpatay sud pagid sa tiyan sa usa ka inahan. Mao na siya ang immoral. Munang di pwedeng sagolon ang legal o moral all the time. Pero doon ay panahon nga magka-coincide ning duha sama sa atong pagkasal din sa Pilipinas. Minimum age 18 years old. Pakasal nga ni kag below 18 years old illegal. Sa ato sa diring simbahan, not allowed, unlawful. Nagkatupad. Okay lang. Dinis Pilipinas, dili pa allowed o pay balaod nga same-sex union. Ang ato sad nga balaod sa simbahan, wa say same-sex marriage. Nagka-align. Adi, okay. Pero mag-conflict gani, kitang niya simbahan, musunod ta what is moral. Nga naman, mauman ni siya ang mupatay sa sala. Niya ang sala may atong giila nga the greatest enemy in this life. Kay mupatay manag kinabuhi. Nilingi anay mong tupad. Ning nahay may imong pilion, moral or legal. Suway na. Manindog na ta. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa atong amahan diha sa atong mga pag-ampo sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang mga kaayuhan. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mutubag sa tawag sa pagkabig o pagbag-o
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga tao nga may maayong kabubuton, hiusahong maghago aron maundang na ang gubat ug ang pagdumot, ang pagpanlupig ug ang inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga mas makaamgo kita sa presensya ni Kristo diha sa mga kabus ug sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, mahatagan og kusog ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga kahigalaan ug mga paryente nga namatay na, makasinati sa walay katapusang kalipay, kauban ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga sa mapaubsanong kasing-kasing among gituboy nga naha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay igasa mo kanimo, tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kayo gaway sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ay matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa
ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mahalangin,
sayuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunua-lua sa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipangulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang lugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulaw aron ka maluwas. Kalabasan, kadautan sa taong ipapas, pasaylugugma ihatag sa Diyos.
pamation. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan gikan sa sala. Ngato lang buhaton pilion gid nato ang moral norms over sa legal norms. Salamat sa mga tao nga nagsigig tabang nato dinhi. Dili lang sa karon ka report, ugma lang ta mo report sa total gid natong update sa atong mga slots. Padayon lang tagpalit og slots kaning atong holy pads o kining atong DSAP nga investment slots. Ang Ginoo mo nalangin gid nato ani kay alang manigyod sa kaalambuan o kalipay o kabalaan sa atong kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Patunay ko ng Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo.